Magpadayon na usab ako sa paghimamat sa matag usa, pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesu-Kristo, nga kansang kini ngalan siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon ug sumalabot. Maayo na usab nga adlaw diri sa Amerika. Na ang akong panawagan karon sa atong mga kauban sa IPJ kon International Prayer Group based in America nga sunod ng adlaw ang atong live broadcast nga nagasukad sa Amerika nga nagkinahanglan ko og attendance sa nga miapil og ampo. Para sa mga bag-o nato nga nag-apil niining atong IPJ, nagkinahanglan ko nga ikaw makakuyog sa akong live broadcast sunod adlaw. Kay para nga og naanay buhos nga panalangin nga nagasukad sa Amerika, ikaw na ang akong matagad pag-ayo kay giplano na sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ikaw tagdon niya. So manawagan ko sa matag usa nga kung mahimo apil mo sa atong live broadcast bisan pa og wa mo'y madawat, importante nga mabasa nako ang inyong pangalan o matawag para nga diin kung naanay panalangin mauna mo og pag-andam sa dakong panalangin nga imong madawat. Ug karon mga kaigsunan ko, ako na usab nga hulaman ang inyong panahon, ang inyong idulungog alang na usab sa atong pagtimbang-timbang sa mga balaanong pulong sa atong Ginoo. Ang akong ginabi kagahapon, importante to sa tang importante. Unsa may rason nganong nga nangalagad ka sa Ginoo. Ikinahanglan nga masayod ka niini sa maong rason. Kay sayang kayo nga duro kang simba-simba, duro kang tuman-tuman sa imong nasabtan, pero way kapadulngan. Ang importante, masayod ka sa imong kapadulngan. Kay danggang kaayo karon nga lutaw kaayo ang ilang hunahuna alang sa eternidad nga kinabuhi. Mao ni rason nga si Ginoong Kristo nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo. Ato yun ang hatagan og maayong pagpasabot parang dili ka magmahay sa imong kaugalingon. Ang akong sa toy akong gingon, ang akong punto kagahapon, ang pagbalik sa Ginoo diha sa kapangunuran kon kanang atmospheric heaven siya mupahimutang. Ako nang gisaysay ninyo nga ang rason nga samtang siya inigbalik niya ana siya mupahimutang kay nganuman dili ra usa ka dapit nga iyang tutukan sa iyang pagbalik. Sabot yuta pagayo ni kay kanang iyang pagbalik kinaimportantehan ni sa tanang importante sa imong kinabuhi tungod kay nangalagad ka sa langit ng trono. Busa masabtan yun nimo nga asa ang imong destinasyon. Ako nang gisaysay ninyo ang diferensya sa oras. Sumala sa kong giingon, sa mag-live ko sa sunod adlaw, alas 4 ko sa hapon, makiginabi nga nagasukad sa Amerika, pero kung naa ka sa Pilipinas, alas 7 sa buntag sa usa ka adlaw. So taas-taas ang iyang diferensya. Akong gisaysay ninyo, nga maingon si Ginoong Kristo, mubalik ako aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Sa ato pa, way pihigo na ani ang iyang pagbalik. Kung maabtan ka sa iyang pagbalik nga buhi, apil ka niini. Kung maabtan ka sa iyang pagbalik nga naa ka sa sementeryo o asa ka napahimutang ang imong patang lawas, apil ka niini. Tingali mangutana mo na ko, sir, balik ka yun ang Ginoo nga dugay naman kayo.
sakto ang imong pangutana pero paminawa ning akong sakto pong tubag. Ang pagbalik sa Ginoo, kanang Ginoong Hesukristo ang iyang pagbalik, mismo siya wa masayod. Ato yun ang iabot yun sa una-una. Mismo siya wa siya masayod. Hiningon siya, wa ko masayod kung kanus ako mubalik. Gawas lang sa akong amahan. Unya walihan ka nga si Jesucristo mo ray amahan. Walihan ka nga bautismuhan ka sa maorag yapong ngalan nga mao si Jesucristo. Ayuha pag-ayo ug tulitimbang kining gisaysay ni Jesucristo. Mao saygod kining mga magoli, magbuot-buot ba sa katungod nga tuwa sa sagradong trono. Mura bag moapil ba siya og kwinta-kwinta nga wa mo tatay labot. Ang atong mga himuon nato nga sama nimo nga magwali ka o kinsa ba ang nanalinghong nako karon nga magwali, ang atong iwali ayaw tanduga ang kahimtang sa langit ng trono kay wa tay labot. For example, unsa may ngalan, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, dili ta manghilabot didto. Ang atong idasig sa katawhan nga kung makatultol ba tinuod ang mga katawhan ngadto sa sagradong trono kay layo sa nga tanan o gikinahanglan nga sabtan ni sa tanang nanalinghog. Pero og mo buot-buot ka, magbautismo ka sa ngalan ni Jesus, muwali ka nga amahan, anak, maura siya, makaduha-duha po na nimo sa mga naminaw. Kay ngano, ikaduha po, diha man gupoy panahon nga si Jesucristo mingon nga, ako ug ang amahan usara. Mao ko na ilang giduot pag-ayo sa ilang pagtuo ba. Nga ako ug ang amahan usara. Natural. Klaro kaayo nga amahan og si Jesucristo usara. Kaya nga naman, usara sila kadapit. Usara ka kanang langit ng trono nga adtuan nato. Kay usara man sila sa kahimtang sa ginganlan og pagtuo. Pero og relasyon na gani sa amahan ug anak, di na nato natanlugon sila kay nganuman lahi yun ang amahan ug lahi yun ang anak. Hiningon nang to si Jesucristo nga ako ang amahan usara aron ang mutuo ang mga tao nga siya pinadala sa langit ng trono. Naamang uban sa una, gahi mo kay ulo ning uban. Mao bitaw tong gilansang siya sa cross. Tungod kay di sila mutuo nga gikan siya sa langit. Nga unta iyan ang gisultian nga ako ang amahan usara. Di mo yun sila mutuo. Tungod kay dili sila mutuo, gilansang sa cross. Karon, pag humaglansang, gilubong, pagkatulog kadlaw, nabanaw, dito na sila yung una, usara yun sila. Usara yun sila, kaya nga naman, human sa pagkabanaw, dito himbalik siya sa sagradong trono, kaya nga naman, usara sila. Pero hiningon si Ginoong Jesucristo, wa ko masayod, kung kanus ako mobalik gawas sa akong amahan sa ato pa, kining iyang pagbalik kinasagraduhan sa nga tanang sagrado. Kay wa siya magbuot-buot nga mobalik. Ana ra siya mobalik ug musugod na og sugo ang iyang amahan. Mao na tinuod nga anak nga nanalingog sa iyang amahan. Karon sa iyang pagbalik, kay hintugot naman ang langit ng amahan. Mao na niya akong gisaysay kagahapon. Nga inigbalik niya, iningon ang maong Biblia, mubalik ako sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Kaya nga naman, usani kasagrado nga niyang pagbalik. Ang pormiro niyang pag-ingon nga, pag-anhin niya, dito iyong mubalik. Kundi ang iyang pag-abot aning kalibutan, ang tuyo niya to ang pagluwas nato sa atong makasasala ug masalaypong kinabuhi. Mao to ang iyang pagpakamatay apan kay mubalik kay masya, ingon siya, mubalik ako. Malipay ta nga naay hingluwas nato, hingtubo sa atong pagkamakasala. Unya malipay po ta nga maurag yapon ang mubalik.
Kay og ang amahan mo balik, maglingo-lingo ko ni anak, kay nga naman, sagrado ang iyang trono. Hinaog lang ang amahan sa unang panahon, kay nagamagama siyang tawo. Tungod kay nagagama man siya sa tawo, iyang ipadala ang iyang bugtong anak, aron maluwas ang iyang mga ginama, sama nimo og nako. Mao tong rasunan nga siya nagpakamatay didto sa cross sa Kalbaryo, ang tuyo niya aron ta mahugasan sa atong masalaypon o makasalang kinabuhi. Kay kung wala pa'y dugo nga naula sa cross sa Kalbaryo, way kaluwasan ang tibok katawhan sa kalibutan. Ngani katong dugoa, ako nang gimensahe ninyo, nga katong dugoa mo to'y mong marka sa imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Kanang giingon sa Biblia nga, ug ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, itambog siya ngadto sa linawng kalayo. Natural, matambog yung ka sa linawng kalayo, kay ngano, ang dugo niya hamili sa ngatanan. Kay hamili man, mo to'y mong marka sa imong ngalan yan ang basahon sa kinabuhi. Kay kanang basahon nga akong gisaysay karon nining adlaw, usa ka balaan. Malipay ka nga nasulat ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa unsang pamaagi nga masulat ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi? Kanang pagpasakop og relihiyon? Kanang magsunod-sunod ka sa mga doktrina? Maglingo-lingo ko na. Ang pamaagi nga masulat ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi, imo siyang personalon, pagpanugyan, kay siya man ang nagpakamatay, siya ang imong dawaton, ug siya imong alagaron. Ayaw ingna nga mualagad ka ni Ginoong Kristo tungod kay kanang klasiya sa pundok mo ay gipili. Sayran mo nako, waya mo'y pundok nga gipili sa kalibutan. Kay og pundok pa sa kalibutan ang naay gipili, dili na siya mobalik. Unsa man niya pagbalik nga na may pundok nga tininuod para jud sa langit ng trono. Ang tuyo niya ngano siyang mobalik, kay kuwaon ang iyang tanang mga pinili. Nganong kuwaon man, kay dili ka ng imong kinabuhi para sa pundok. Dili ka ng imong kinabuhi para sa relihiyon. Kay ang relihiyon tama ra ang kalibutan. Hingabot na lang kung lain-lain mga nasod. Wa gyud koy nakita nga unsang klasiya sa pundok hinabot og langit. Gawas lang sini Ginoong Hesukristo. So ayokon yun na to ni og tutimbang kay kinaimportantihan kay ni kaayo kining akong gihisgutan karon. Hiniyon siya mubalik ako sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang atong kalendaryo 2026. Wa pa hingbalik ang Ginoo. Naay gingon sa Biblia, ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig sa kalibutan. So sa ato pa, ang atong kalendaryo karon kay 2026, sa 2000, duha ra ka adlaw ni sa Ginoo. Sa 2000, ang hingkapin sa 2026. Ayaw yun na ito nagsabot. So sa ato pa, ang kalendaryo na to 2026. Ang Biblia nagaingon, ang usa ka adlaw, usa ka libo sa katawhan. Wa ba mo may balo? Nga si Ginoong Kristo, gikan sa iyang paglubong, 3 ka adlaw. Ana pa siya nabanhaw. Kung 2 pa to ka adlaw, gikan sa iyang paglubong, tapos na ang kalibutan. Kung ako ang inyong hubad-hubaron o ginagmay. Tingali makingang nga dugay pa jud kay sino? Natural. Usa ko kaadlaw sa Ginoo, usa ka libo katuig nato. Dili po na ingon og butang-butang nako. Dili po na ingon og panaghap nako, pero sa ako lang hunahuna. Murag makuyawan ta, inig-abot na sa 3,000 years. Ato 2026 man.
Kanang 3,000 years patay na ko na. Patay na gani. Wa gani ibaw hapit na kumamatay 5 ka tuig kang karon, 10 ba ka tuig, patay na ko na. Ang imong generasyon, ang imong kaliwat ba? Samtang buhi pa ka karon, imong hagiton ang imong kaliwat nga mualagad gyud pag-ayo ni Ginoong Jesucristo, bahalag way pundok-pundok. Kay nga naman, nakasinati na si Ginoong Jesucristo sa pundok, sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ang nagsyagit niya dito sa krus sa Kalbaryo, may mga pundok to sila. Nagbantay og kasuguan, mga Parisiyo, mga Sadusyo. Mismo gani ang iyang mga tinunan, wa nakapugong nga siya ay lansang sa krus. Ayokon yun nato ni og tultimbang mga kaisunan ko. Nga naman, nga wa man yun tumapugni. Tungod kay naay langit ng tuyo, ang langit ng amahan para nimo o para nako, aron kita mahugasan sa atong masalaypon o makasalang kinabuhi kadto iyang hamili kadugo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Maog yun na ang akong idasig sa matag usa. Kayo wala pa'y paghugas sa dugo nga hamili gikan ni Ginoong Jesucristo. Bisan pa kung saan na to og syagit. Bisan pa og atong ihurot og baligya ang atong tanang katigayunan kay ihatag, idonate o ikapulo o unsa ba ihalad. Wa yoy kasiguruan sa kaluwasan. Apan sa diya nga diin, natuma na ang plano nga langit nun sa langit ng amahan. Ngayon ang Juan 3:16, kay gigugma gayod. Kanang iyo gayod, tininuod yun na siya. Kay gigugma gayod sa Dios ang kalibutan. Una, kining punto ha, gianuhan mo ane. Iningon ang Biblia, kay gigugma gayod, ane taning gayod. Pareha ba nako ba? Bisan o galisod ko, naigugma magukunin niyo, mo na nga, naningkamot ko dito sa Amerika. Ug sa akong pagpaningkamot sa diyang mamilyonaryo ko, giplano na nako na sa mga pastor ug mga pastora ug mga Christian believer para nimo ni kay nganuman kay gigugma gayod ani ta aning gayod. Kanang pulong nga gigugma gayod bisan pag nagkalisod, mahayay og nagkalisod og ting-init og tingtugnaw, gayod ang pulong, gayod ana ta sa ingon nga gayod. Kay gigugma gayod sa Dios ang kalibutan. Pirti yung gugma sa Dios sa langit ng trono aning kalibutan. Una niyang prueba sa maong gugma, hingnaog siya sa kalibutan ug nag-umol siya og tawo. Nitong usa ka yuta nga kulunon. Kay nga naman, aron tagaan og kinabuhi ang tawo sama nimo ug nako, hiuna-una ayaw ingna nga na inaana ka tungod sa imong ginikanan. Nakabaton ka kinabuhi tungod kay naay Ginoo nagtagad nimo. Sa imo lang ang gininhawa. Giyanuhan ka na imong gininhawa. Ang imong gininhawa ug imo ginuhunaon, dili mo abot ng gininhawa kung wala pa ang langit ng trono nga naluoy kanimo. Sa imong kusog, kadaghang kaayo mga batan-on nga diin, wala na'y kusog. Sa imong utok, imong kaalam, ayaw ina nga kaliwat ng imong kaalam, gikan sa imong kagikanan, kay maalamon tong imong ginikanan. Daghang kaayo mga inilang tawo, pero ang ilang mga anak, wala mo saktong kaalam, kay nga naman. Kining atong kaalam, hinulaman lamang. Kining atong kusog, hinulaman lamang. Kining atong hangin, libre ni gusto sa Ginoo para nimo. Nabay hingpalit og hangin. Nabay hingpalit og kusog.
Wa ya mo kay ngano man libre ni. Ngano mang libre tungod ka nang giingon nga kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Nahigugma siya kanimo higala. Nahigugma siya kanimo bagong magminaw nako sa akong hinabi din sa Facebook ug din usab sa YouTube. Kay nahigugma gayud ang Dios kanimo unsa iyang imo. Gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kining walay katapusan mao ni ang giingon ako adtong miaging adlaw ug kagahapon. Mubalik ako aron sa paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Ikaw nga nanalingog nako karon wala pa kay kinabuhing walay katapusan. Kadtong imong hinigugma nga tuwa dito sa sementeryo, wa pa to ang kinabuhing walay katapusan. Hinumdumi saad ni sa langit ng trono, kay gigugma gayon sa Dios ang kalibutan. Gihihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya. Dili malaglag, kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Muabot na ng kinabuhing walay katapusan sa diha nga diin. Ang Biblia na yun, mubalik ako aron ni adtong mga buhi ug mga minatay. Kinsa may balikan? Balikan ba tong mga tao nga dinwa nakaila sa Ginoo? Balikan ba tong mga tao na puno sa bisyo? Way rason siya mubalik para nimo. Way rason siya nga mubalik para sa mga naay mga bisyo. Kaya nga naman, ang gingharian sa langit, hilabihan kabalaan. So sa ato kay balaan man ang gingharian sa langit. Mubalik siya. Aron adunay na sulod ang balaan nga dapit. Kay kapag kakaroon wa pa'y sulod ang gingharian sa langit. Nga balaan. Masudlan na kanang maong dapit. Maong gingharian sa langit. Nga tuwa sa ilabihan kalayo kayo. Sa dihang mubalik si Ginoong Kristo. Hiningon siya, mubalik ako sa mga buhi ug sa mga minatay. Busa higala igsoon ko. Samtang makadungog pa ka nining akong hinabi karon. Samtang madungog pa nimo ang makahagit nimo pulong para nimo. Ablihi ang imong nasirang kasing-kasing. Kay inablihan man, mingon si Ginoong Kristo, tanawa ako nagatindog sa inyong pultahan. Ug nagatuktok. Kung adunay mo abli, musulod ako kaniya. Ug makigsalo uban kaniya. Saluan ka sa imong pagduwa-duwa. Saluan ka sa maong kaluwasan. Saluan ka sa maong panalangin. Saluan ka sa lakong kadaugan. Kadaugan sa eternidad nga kinabuhi. Mao to iyang tuyo nga mosulod siya nimo. Kay ngano man musalo siya sa imong kapitos kalisod nga panginabuhi. Kay musulod man siya nimo ug musalo ka nimo. Wa na ka naginusara. Tungod kay naa kay Kristo nga hingsulod sa imong kinabuhi. Apan kung mutuo ka ni Kristo nga tao lang siya, di siya musulod nimo. Apan kung muila ka ni Kristo sa Isaias 9:6, musulod siya nimo. Makigsalo siya uban nimo. Ug panahon unya sa iyang pagbalik. Kayong ilamang kasikin sa Jesus. Ikaw ug ako ug sa tanan nga nanalingkog dinhi nga may pagtuo. Natural giandam ang gingharian sa langit para nimo ug nako nining atong panahon samtang dili pa mobot ang kamatayon.
Hingsay-say ko ninyo, bag-o pa karon nga nagaingon ko nga ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig sa katawhan. Akong gisaysay ninyo, ang atong pangidaron sa atong kalendaryo nga ide after the death, 226. Ano, dili kay 200, 2026. Kay 2000 man, duha pa ni kaadlaw sa Ginoo. Bantayin ni. Ug sa pagka matay ni Ginoong Kristo, gisulod siya sa maong lubnganan 3 kaadlaw. Kining 3 kaadlaw, 3 ni kaadlaw sa Ginoo ni. Kay 3 man ni kaadlaw sa Ginoo, diha pagka ikatulog kaadlaw nabanhaw si Ginoong Kristo. Kay 3 man kaadlaw sa Ginoo, susato pa 3,000 ka tuig sa tawo kun sa katilingban. Ang ato around 2026. Dako pa kayo og dagan sa kalibutan moabot og 3,000. Mao ni akong ibilin ninyo samtang naa pa mo'y kinabuhi. Kay ug magsalig lang yung ka, nga mayon ka nga amo balik ang Ginoo sunod tuig. Daghan ang magwali ani nga naggamit ana. Daghan na kayo naminaw niini nga biktima niining klasiya sa mangwali. Kay wala nila patilinghogi ang giingon sa Ginoo, usa ka adlaw niya usa ka libo ka tuig sa tawo. Karon makaabot ka sa 3,000 years. 2026 ibutan ta lang mo pay pagkahimugso nimo karon. Nag-edad tingali kag pulo ang imong edad, nakadungog ka nako kay batan-on kay daghan kayo mga cellphone ron sa mga bata na may cellphone. Unya nakapaminaw nako ning bata ani ron nga nag-edad og 10 anyos. Ibutan ta 20 ang imong edad, sakto na kag pamuot. Legal na ka nga manalinghong sa pulong sa Ginoo. Legal na ka mo desisyon nga mo alaga sa Ginoo. Kaabot ka ng 3,000 years? Kunta kayo. Makaabot pa ka ng 3,000 years nga ang atong kalendaryo karon 2026. Di yun ta kaabot na. Bisan pag unsaon ni mo panguros diha. Bisan pag upila ka kilat ang mo dasmag ni mo. Di yun ka. Kaabot. Kung ako ang inyong patalinghugan, akong ikuhaan ang pagbalik ni Ginoo Kristo ni atong iya usab nga pagkabanhaw niya. 3 ka adlaw siya. Nya ingon man ang Biblia, ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig sa tawo. So sa ato pa, wala pa hingabot sa langit ng trono ang 3 ka adlaw para niya alang nining kalibutan. Og sa ato pa pod, wa pa pud ta sa hingabot og 3,000 years ang ato karong kalendaryo 2026. Naunsa may itong angay buhaton. Di man yung takabutan ng 3,000 years. Iyong ka nga, Ginoo, di ko mo alagad ni mo, dili ko bayawo ni mo, nga makakita ko, nga may kinabuhi ko, nga naa ka himbalik. Di ka kaabot na. Di yung kakabot. Kung nanalingog ka na ko, pero manalingog ka sa reliyon, makaabot ka. Pero ako dili po ni iyon og kuan kanang buot-buot ko. Ang ako lang ba? Gitagaan ako bili ang gisulti sa Ginoo. Ang usa ka adlaw niya, usa ka libo ka tuig nato. Unya hiningon po ng Biblia nga ang usa ka libo ka tuig ang usa po ka adlaw nato, usa ka libo ka tuig sa Ginoo. Dili, usa lang na ka pagkuan. Ang buot yun pasabotan na ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig sa Ginoo. Nya karon kay 2026 man ta. Kanang 2026 gikan na sa iyang pagkamatay. Kanang yung 2026 idi na siya after the death. Sa ato pa human siya namatay. Ug naay mo angkon-angkon nga kanang reliyon na mo tinuod kay tinukod ni Kristo. Una-una namatay si Ginoo Kristo.
nagsugo ng kalendaryo after the death human sa iyang kamatayon. Unya kanus ang manatukod ang iyang relihiyon. Relihiyon ba di ay ang moangko nato sa kaluwasan, ang maningkamot para kaluwasan. Ang naningkamot para kaluwasan, mao si Ginoong Jesucristo, kay naningkamot man siya, nagpakamatay siya sa cross sa Kalbaryo. Kaya wala pa ang iyang pagpaningkamot di yu takadtog langit. Kay ngano, layo kaayo ang langit. Makaingon kog layo kay ngano man, nakalupad na ko og nasod nga kinalayuan kining Amerika. Mao man ni kinalayuan sa tanan. Kadto ko og Australia, 12 ka oras naman. Kining Amerika kay 18 ngadto sa 20 ka oras. Unsa ka akong luparon ang langit? Dili na yu ko ka. Wag yu kambot dia, lisod kayo. Galisod man ganit ang anhag Amerika kay mahal kag plite. Samot ng langit. Nakaroon mga kaigsunan ko kay murag gamay na yu kay kong oras nga paghinabi. Ako ra gyapon ning tiwason ug mapuhon kay gusto yu ko nga makasabot yu mo pagayo. Og dili masayang ning inyong cellphone nga napay load. Importante padayon ta sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Malipay ta nga naay mga pastor nga diin gipanggamit sa Ginoo nga hindasig ninyo. Ug mga pastora, malipay mo nga diin naay magawali nga hindasig ninyo. Kay lisod kayo. Dako binang kalibutan. Unya usa ra ka buk ang magawali. Malipay ko sa Facebook ug malipay ko sa YouTube nga diin itagaan ko og pabor nga makaginabi ninyo. Nangyawat ko bason pagaling nga kining akong paghinabi. Daghan ang makauyon, bahalag ang uban di mo uyon, basta ikaw importante nga nakauyon tungod kay ngano ikaw ang gipakamatyan sa cross sa Kalbaryo ug ikaw ang rason nganong nabanhaw siya aron nga ikaw ug ako mabanhaw usab sa iyang pagbalik. Ug tungod kay murag naapsan usab ta sa atong oras, ngono sa akong nga kaninyo. Sunod adlaw na ang akong live broadcast. Hangtod sa sunod nga panahon, ako na usab magaingon. Hallelujah! Praise the Lord! Dalaygon ang ngalan ni Jesucristo. Amen og amen.